Gidagsa sa libuan ka mga Sugboanon ang duha ka mga mall show sa Victor Magtanggol Cast nga gilangkuban nila ni Pancho Magno, Andrea Torres, Janine Gutierrez ug syempre Hammerman Alden Richards. Atong sayran ang mga hitabo mga kapuso. Napuno sa kilig o kahugyaw sa mga fans ang duha ka mall show sa cast sa Victor Magtanggol nga gidalit sa GMA Regional TV. Unang gidagsa sa libuan ka mga taga-Karkar ang pasundayag aron suportahan sila si Pancho Magno, Andrea Torres, Janine Gutierrez ug syempre Victor Magtanggol, Alden Richards. Unang nagpahugyaw sa mga Karkaranon si Pancho Magno nga in character kaayo isip modi sa Victor Magtanggol. Sunod ni dalit og kanta si Janine Gutierrez nga midugang sa kalingaw sa kalihukan. Wa usab magpauwahi si Andrea Torres sa kantahan ug nagpahugyaw sa mga nananaw dihang nagpahaw kini sa duha ka mga fans. Apan milanog ang mas kusog kaayong syagit sa mga fans dihang migawas na si Victor Magtanggol, Hammerman Alden Richards. Halos way hunong ang kilig sa mga tao dihang miawit na ang aktor. Samtang sa laing mall show sa Tabunok, midag sa usab ang libuan ka mga fans gikan sa Talisay o kasikbit nga mga dapit aron masudong ang ilang kapuso idols. Miabot na sa tumoy nga bahin sa mall ang mga tao isip pagpakita sa init nilang suporta sa Victor Magtanggol. Syagit o gilig ang naghari sa tibuok kalihukan. Gawas sa mga awit nga ilang gidalit, bi-interact usab sa ilang mga supporters, sila si Pancho, Andrea, Janine ug Alden. Mapasalamaton ang tibuok cast sa Victor Magtanggol tungod sa mainitong suporta sa mga Sugboanon ug ilang panghinaot nga padayong sundan ang serye matagabi human sa 24 oras.